O, nandyan na po si Mr. Magwayan. Okay, sige po ha. So babasahin ko po babasahin ko po yung talata sa Biblia. Then pagkatapos aaminin ni Mr. Magwayan na sa demonyo po yung inaaniban ninyo. Okay? Deal na ta. Deal na ta ha, Mr. Magwayan. Wala man ko model, basahan ko no. Ayaw, hindi. Useless po yung pagbabasa natin kapag hindi ka magdi-deal eh. Useless. Magbibigay ako ng ebidensya, muhat akong ebidensya pagka humandili wala tay tawag ilang deal. Kung di na ko tawag anang mabasa, ako yung musulti nga ang Iglesia Katolika sa demonyo. Sa to pa. Pero pag may mabasa ko, admitahon nimo nga kanang imong pundok nga 70 Adventist iya siyawa. Wala koy mabasa. Sa to Sir pa. Raymond, Bulanon ni Sir, good evening. Dili man ka mo basa og walay del. Sa to pa nagpamatuod ka nga inyong wale na ay bayad yun. Sigurado. Dili man na mao ang imong tawag ining panabot. Paminaw sa Mr. Magwayan, paminaw sa ba. Gusto kang na makabalo. Dili nga naman kay ang Kristo man gud Mr. Magwayan basta mohatag og grasya man gud na agyud na deal. Di ba ingon ni Kristo, ang ingon ni San Marcos ang motoo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili silutan o kondisyon man na wala ni sondog ko Mr. Magwayan. Sondog ko ba? Pag may mabasa ko, admitahon nimo nga kanang imong pundok iya siyawa. Kaya kung wa koy mabasa, ako'y moangkon. Isondog pod ko ni Pablo. Isondog pod ko ni Pablo. Nga gipangaral namo ang ebanghelyo nga walay bayad. O sa to wala man ko naningil si muhag bayad. Naningil man ko si magkondisyon. Wa man ko nang ayaw si magbayad. Naningil man ko si magkondisyon. Kaya nga naman ang maayong balita nga ihatag na agyud ni kondisyon. Ingon pang Kristo ang motoo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili impas. So mo na kondisyon nako karon sa imo Mr. Magwayan. Di ba? So deal na kay para basahon na nako kaklase kapoy kaning tawag ining magsigi og hatag og sitas niya di gyapon motoo, di ba? Kada kang mga higayon nga sige mo pangayag sitas niya pagkahuman kung tagaan mo sitas balinton na kayo yung utok. Okay, sige. Ayaw na natumpang yung Brad RJ Chada na kayo atong topic wala sitas. Dili na lagi sitas lang. Dili man bulabaw na. Dili na ay tawag ni sitas. Ayaw. Deal na. Isa lang atong istorya para wa na daghang istorya, deal na. Saman deal o dili? Ang ako ihibalo nga dili lagi. Ayaw lagi. Dili lagi. Ang akong gusto ani lagi after mabasa na atay kapadulngan duha. Kaya kung dili na ako mabasa Mr. Magwayan, ako ang moangkon Mr. Magwayan. Pero pag na ako'y mabasa, ikaw moangkon nga kanang imong pundok iyas yawa. Sige. Sige, good. Okay na. Okay na. Sige. Okay. Basa sa Biblia. Okay. Biblia lagi. Hindi. Basa sa Biblia. Deal na ka. Wala pag-ani ko ng deal. Basa sa Biblia. Deal na ka. Ayaw na. Wala pag-ani ko ng deal. Ayaw ba? Malangan yung tanda. Dili pa ka maminaw. Kabatira ka. Dili, nakalimot ka. Di ay saba, nakalimot ka si imuhang gisulti katong gi-comment nimo Mr. Magwayan, ipabasa nimo sa kuha nga si Kristo ni tawag og mama o ni tawag og nanay. Di ba? Mao na atong imong gipabasa ko ang kondisyon. Karon, kung mabasa nako, dapat budil ka na karon. Pag mabasa nako nga si Kristo ni tawag og nanay or mama or mother sa iyang mama, admitahon nimo nga kanang imong pundok iya siyawa. Unsa man ang Biblia ko no? Ayaw pangutan unsang Biblia basta Biblia akong basahon. Legit na Biblia, wadili na hinimo pareha sa inyo. Potos sa bulad na. Unsay potos bulad kinsa man ka mosulti nga potos bulad, wa magay kay bisag usa nga gi-translate. Palantaw. Deal sa. Di ko pwede. Ipalantan ako na nimo basta mo deal ka. Di ko model basta way klaro. Useless. Ato na lang ikat kay wa man ni pulos ni. Giukab na gud nako. Giukab na nako.
Lagi nga Bible, mura man nag-notebook. Ay, ayaw na. Di ayaw Mura man nag-notebook. Ayaw tawag ng pagkarason. Bisa pag ikay, tawag ka ng mangitaan ng Biblia. Ayaw man ka tayo bugos nga Bible. Deal na. Dili gyud ko model ako sa si enough na. So no need. Human na ang atong tawagan ng kuan. So wala siya, di ba? Di mo dawat. Ano man hadlok man. Hadlok. Mo ni resulta sa gitawag og mga tawo ning kamot sa pag-ipit niya pagkaman sige pangayo tawag ining basa always maghihingi ng mabasa pagkatapos pagbibigyan ng tinatawag kondisyon ay hindi talagang aat